Ayo. Usa man way mo tubag? Way mo tubag? Agay! Unsay ato? Day, bayad na day. Agay! Hala, sorry madam. Okay na ko. Diwata, gusto mo? Hey, tsada kay kaay. Gusto mo? Ay, mapit sa pag-utang ka ni Ron. Ano ko pagbayra? May stress na pud ko ani ba? Kaya daghan na pud mga utang ay di mamayad. First target kaning balayag yun. Bantay ng giligi mo bayad yun. Ayo! Ayo! Kinsa? Ay, ikaw man na Diwata di ay. Ako yun eh, si Diwata. Fast mo overload. Ay, unsa di ato Diwata? Ay wala ra ba mi bahaw? Kasi bahaw, basi gusto ka mamahaw. Eh, unsa di tuyo? Uy, basi nakalimot ka, Judith Ron. Bayad na. Kanang Diwata, nilakaw ba si Mama Judith? May stress man ko nimo. Imong utang nga akong tuyo dili si Judith unsa man ka. Oh, imong utang dili daghan na kaayo. Kanang Diwata, pa kuha na sa lang kurundi. Nindot dito kay imong soto, imong chinilas green. Tapos imong sinina kay Dior. Time pa. Di ba kanang bag mo ba nang igingon nila lubton? Sa lubton. Sige ka kapoy gani, mahal ra ba ni? Uy, Madam Diwata, kanang kenemen, pangiyo ako dato na bitaw kaayo ka. Sa maliit na bagay. Hala, uy, kagwapa, Jud, uy. Sige, sige. Kaya nga ako mo gwapa. Bubalik ko next year. Bye. Uto-uto, bayuta. Onsa to, nakadungog ko. Ay, gwapa, bitaw kayo ka, Madam. Bullshit, not good. Bayuta ni. Anak po nilisod kayo tinglo, no? Kini yun siya gata ba? Grabe na ginag-utang niya ba? 5,000, 3,000. Kwarta-kwarta, jubuan ni Roy. Ayo! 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 Usa man, way mo tubag? Way mo tubag? Unsay ato? Day, bayad na day. Sus, ikaw man day na Madam Diwata. Unsa may ato? Papahan ni mo karong adlaw, Madam, oy. Uy, nanapod ka. Di na po ko bayaran ani Ron. Pero Diwata, pansin ako ba? Nagkagwapa lagi ka karon ay. Uy, tsada kay kay. Napansin ni mo? Alagang gori. Hala ka, oy, mao din na imong secret. Datuan ni mo Diwata, oy. Ay, syempre, akong kwarta, ginapala, ginapiko pa. Hala ka Diwata, oy, basig nangalata na imong kwarta ba? Baka naman, panood-an lang. Uy, day, ay kung chika-chikahi diya, day. Ay kung lingaw-lingawa. Kay mong otang, nalingaw po ko. Ano? Nadi ko'y utang? Kalimot lagi ko. Uy, nakalimot ka? Sig pangahon ti ka. Ayaw po, Diwata. Wapabi ako'y liwat. Tanawa, guni akong balay o, luoy kaayo. Ala ka, luoy, uy. Gaba-gaba na di ba ka mabayad? Grabe po ka, Diwata, oy. Pero na ako'y banig diri terno sa imong dress, green. Kabalo juga sa akong taste ba? Aw, syempre. Baka Diwata yan. Pas mo overload. Diwata, basig bet ni mo ni. Antik baya ni. Ala, masyada, uy. Sabrana na. Kuan, Van E. Don't worry, Diwata. Kay comfy kay ni siya tulugan. Dili na kanid mag-foam. Ala, as in. Ganahan ko ni mo. Kay mo datara ka. Syempre. Ako na good ni. Dahala, exempted ka. Oh, dara Madam. Hala, sorry Madam. Wala na tuyo. Wala na tuyo? Okay na ko. Nahala, sige. Salamat. Katul baya juga ng lamiga. Naglisod na ko. Naglisod na dyan ko, ani ba? Pero next target. Ay, pugi ra ba ni ay? Verto. Bullshit, not good. Verto? Diwata, pas mo overload. Ay, tiwasa sa. Nitakom na hinoon. Unsa may ato? Ay, imong utang. Ay hala, Judith Mandayron. Ay, Judith yun. Pero regards ko si mong bungot. Bullshit, not good. Pwede kinira kong ibayad. Ay, pwede, pero apil ka. Sakto kay nagdakog banig. Sakit man ang baniga.
Uy, conflict na kay ni. Di na nidog foam. Nanangaw ba ng alkampor ba? Pero diwata. Uy, diwata, gusto mo. Ay, tsada kay kaay. Gusto mo. Ay, mapit sa pag-utang ani ron. Ano ko pagbayra? Oh, basta lipay-lipay lang ko. Oo, sige, ako'y bahala. Uy, paghinay. Okay ra. Nakwit sa utang. Nakwit mo ko. Agay! Yati ka, Berto! Agay!